Nabuang na dito tong barkada day na si Kyle. Umbot. Tanan na to sila. Tah. Uy, toras Kyle. Uy, Kyle. Ano, Andre? Kung kailan niya. Andre. Uy, Kyle, katong daw na biya. Barkada biya ka na mo. Gani. Di barkada. Umay ko kailan niyo. Kamu ha. Kamu Ay, gumapunta. Ato na itong isa na itong kabarkada ta. Ta. Brad, nabuang na ba itong isa na itong kabarkada? Isa. Si Kyle. Tato nga itong ka. Ta. Atay, di mo ka maigo dire. Una, Brad. Diyan, Andre. Yung balik mo. Kamu ha. Kamu. Ayaw, Kyle. Imo ba ng barkada? Nilabot na sila. Kamu ha. Ay, sorry, good dong. Ako na ipa-doktor niya dong. Ay, Cole, kami rin tawag sa Dr. Cole. Ay, sige, salamat dong. Ay, sige. Uy, Dok! Saman! Dok, may magpatambal dito. May nabuang. Si Kyle. Tambalan na to. Tura, Dok. Tambalan to. Dok, tambali rin ako anak, Dok. Bunja mo, Dre. Kyle, tambalan rin ako. Ang tabalan mo ganyan. Kung kuna buwang. Ay, Dok, tambalan na siya, Dok. Sige, Kyle. Tabalan ka na ko. 1+1. Ikaw. Buwang yun. 2+2. Mungkawan. Lah, buang yung buang. 3+3. Aku. Nama menggulo, guys. Iya. Bulok ganana.